Balik na mga kapuso din sa GMA Regional TV Live. Gikan kang Cebu Archbishop Jose Palma. Ari sabta sa pag-highlight sa usa ka simbahan sa Dakbayan sa Subo nga aktibo na sab kayo migamit sa ilang social media aron masabwag ang pung sa Ginoo. Makauban nato ang kura paroko sa Mary Help of Christians Parish sa Barangay Buhisan sa Cebu City, Reverend Father Mar Vincent Balili. Good morning, Father Mar. Good morning, Nico. Kumusta? Okay lang kayo, Father. Good morning, Father. Kumusta? Unang pangutana, murag karong buwan sa Mayo, active kaayo ang inyong parish sa online catechesis. Ang atong gihimo ron, Nico, tungod kay nahimo maning batasan nato dinhi sa simbahan nga maghimo og may catechism apan dili man ta makapundok sa mga bata tungod sa ECQ. Ang atong gibuhat, atong pundok ang atong mga batan-on unya nag-brainstorming ta para maghimo og online catechism. How was it like, Father, ang pag-conceptualize ani? I understand ang inyo ra bang jud nga parish is nag-cater sa pipila ka mga mountain barangays dinhi sa Dakbayan. Kumusta ang pag-come up ani nga concept, ani nga idea? So atong gipaningkamutan, Nico, nga daghan ang ma-involve, no? Usa sa mga speakers ani apil ang mga katekista, mga lay ministers, hasta pod ang mga maestra nga mga parokyano. So nga atong gibuhat ani, nag-planning ta from May 1 until May 30 kung unsa ang mga topics. Unya naghimo pud tag mga other trivia, no? Dili lang main catechesis pero napoy mga saint of the day, nya napoy mga challenge sa mga speakers nga ilang buhaton para po na interesting po ato mga batanon. Kumusta ang pag-adapt sa inyong mga parokyano, sa mga kabataan ini nga online nga pamaagi, Father? Lahi ra gyud ni sa atong naandan before. So far nindot man kaayo, nagsige tag monitor sa mga viewers hasta po ng ilang mga feedbacks. Daghang tanadawat ng mga positive feedbacks unya ang ato pong information dissemination ilabi na sa mga grassroots levels, ilabi na sa atong mga parokyano dito sa bukid. Ikibaw ka mga batanon karon, they are into social media, so mas dali, no, mas dali nga makakita sila o gani mas daghan ang mga participants kay pwede raman ana sila magtanaw silang panimalay. Panangit, Father, sa usa ka episode, daily ninyong episode, unsa ka dugay na ninyo nga i-produce? Nalingaw pud mi ani Rico kay mura mo pud ni kanang talk show ba, no, ang among style ni ini. Tungod lagi kay mga amateur man tanan, ang mga youth man, so nanghuam rami og mga cellphone, nangita rami mga spotlight, sila ra po'y nag-decorate. So it would take usahay moabot og kag duha ka oras kay magsige mag-cut ba, no, so dili man straight pero nalingaw pud ang mga batan-on sa among gihimo. So informative sa parokyano at the same time daghan po nakatunan ang atong mga batan-on niining maong talk show nga catechism online. Mo din ni Father nga sa matag post ninyo imo yung ibutang na mga imog dispensa kay amateur pod ang nag-produce niini. Okay, maawa ta Nico kay daghan yung manaway unsa man ni pero mo na at least, no, in our humble way mapadayon gyapon atong catechesis. Father, considering nga as I've said kaganiha, ang inyong gi-cater sa inyong nga parish is kaning mga mountain barangays nato dito sa Dakbayan sa Subo, dili ba lisod pag-reach out ining mga families, Father, nga wala po'y internet connection? So ang atong gibuhat niini usahay atong isibya man ni sa atong kuan pinaagi sa mga atumpa bitaw dinhi sa atong simbahan. Unya siguro pud makadungog po sila ni ana. Pero mao lagi nagyutay limitasyon ilabi na sa imong nag-iingon, no, nga katuway mga cell site nga maabot. Kumusta, Father, sa imong mga parokyano unsa epekto sa ECQ? I understand kamo pud sa parish nag-organize pud mo mga relief efforts alang sa inyong mga parokyano. Sa atong parokya, Nico, nga ang profile ani niya duha ang atong barangay nga bukid ang pamutan og tuong niya. Ang ilang livelihood mao man ang diha ra mag-uma, mabaligag buwak, so wa na gyud sila mga trabaho karon, no, kay di man sila makaanhi sa carbon, di po sila kaanhi sa syudad. So naningkamot ta din sa atong parokya pinaagi sa atong mga benefactors nga mo reach out, no, mohatag pud ta dito nilag mga pagkaon, mga bugas, unya nalipay pud kay sila. So far, positive man ang ilang response sa ECQ. Wa man nang gawas po dinoon.
pasalamat po ta sa atong barangay kay active po kaayo. Pero mao lagi naglisod yun noon ang mga tao ilabi na sa ilang day-to-day living kay kasagaraan ni nila one day one eat ra manggod. So mo nang kinahanglan gyud sila og suporta. So happy ta fiesta niyo, Father, May 24. Padayong gihapon ta sa atong celebration unya nindot kayo no kay ang atong parokya Mary Help of All Christians nya naman ni sa atong orasyo Impirata, and this is the only Mary Help of Christians parish sa Sugbo. So mo na nga we take pride nya mo na nga mag-ampo ta sa pangama sa atong mahal nga Birhen Maria na unta iiway ang atong kalibutan sa maong katalagman. Alright. After sa catechesis, Father, May 30, doon na ba online ba ko nga Santa Cruzan? O pa may kauna-unaan na no. Let's see kung siya tumauna-unaan. Alright, Father, parting shot lang, message nimo sa katawhan, Father. Kanin daghan siguro karon ang gusto sa bangayo o kanang advice gikan kaninyo. Niining panahon sa atong katalagman, ang Ginoo nag-uban gihapon kanato ug ang simbahan buhi lang gihapon, tinuod sirado ang mga simbahan apan abli ang kasing-kasing ni Kristo alang kanato nga mudangop alang kaniya. So mo na nga di ta mawagtang paglaom, ang Ginoo anaa sa atong kasing-kasing. All right, on that note, thank you so much for an inspiring interview. Ang parish priest sa Mary Help of Christians sa Barangay Buhisan, Reverend Father Mar Vincent Balili.